klaro no. Gakamping daw. Oo. Kita rin tao diri. Ha? Kita rin tao diri. Oh. Sa man tang kay. Gusto mo kag mingaw, yung ka ma-relax ta kitang duha nga. Grabe. Mingaw ya ko Kada natural. pwede lugar Oh? dalhon ako. Pwede naman ta sa lodging house kundi sa hotel na. Nagcamping kita nagcamping ta diri kay para ma-relax ta, di kay masikag. Una-unahon na imong pagkabiga diha. Dali na. Uy, mag-anak na ta. Abi, Mawari lain ka kayo. kung giingon nimo nga. Maikog ta kay nay dagang tao sa Magbakasyon ta kay tungod magpalugar ta. Oh, Kay nawa. gusto asamo kayo. Ayaw lagi kay maikog ta na mga tao sa gawas. Uy, subaw ka ga. Ang bahala na mga tao sa gawas. Uy, sige na. Abot sa gud ayaw pag daligod. Sama na imong di gyud ka gwanta. Dili lagi. Tinta kay lain kay hilom gud. Inaya na imong tingog kaya na yung mga tao sa gawas makadungog na gatin ko tayo lain kayo magsitag. Binuong ril uyog ni diri. Bahala lang. Uyog ang tin. Uy, bahala lang. Sa pa ay ipagoy ulo na gud maikog ta. Kita di kay kita ri tao diri. Chillax lang mo. Sama ka. Sige na ba? Anak, ta dali na. Kamat ka ba atata gyud mo eh. Sige makaga. Bahala lang. Nindot na ng gatent noon. Bahala. So, Nindot na may ng kugta uyog. rin man ay mga tao di sa gawas. Nalingaw ganit ta rin, nalingaw ta nga kita ra duha diri sa tent. Atong i-relax atong kinabuhi di kay Sige, relaxing ba. Sige naman tag-ana naman sige pa magtag. Sige na. Bisag asa diri, bisag Ano abot ba? diri. Magpalusak gyapon ka na uso to. Dali na. Papuyo di ka kapuyo kapuso di karon. Ang gawas na maikog ta na nay taga. Bahala ng mga katao sa gawas. Uy, Uyog, ibig sabihin Wala, may uyog ng tent, Na, buong ka akbim ka bawo ka ako'y makadaro. Murag nindot. Anak, dali na. Dali na yun. kibaw kag ako'y makadaro murag yung kabawong iming sa una. Sige na, ay sige pag relax agud na manggawas na kay laing kayo. So mo Apoy, uy, biyak. di makakapuyo nimo kagulingon tong iti mo rin na sa gakamping. Anong gawas mo Gusto ka? kayo. Ilexa, maikog tanay dagang tao des gawas. Unya, bisigi tag kungkuan mag Sige, good. Boy. Relax ang good. Saan ka? Di ka relax na imong kagalingon. Saan? Relax. Saan ka? Mag-relax na di kayo masigig tag. Bisag asa la. Kumbate. Saan ni? Oh. Saan ni? Oh. Sabi mo, Ha? Ano, gidamang ko mo diri lugar ha? Kami nga, diri. Ingon ka na, dagang tao sa gawas mo lagi tao. Oh, mao ganay gusto ko nga ari ta di mag camping nga mag-relax. Ningaw niya na yung mga dagang tao. Sige, mga tao, diri Ha? mga tao, mga patay na. Maiyo sige gisguti. Ato na lingaw na ta ba? Oo, mas misteryo, wag giklaro no. Camping daw. Oo. Kita rin tao diri, Ha? Kita rin tao diri, Oh. sa man tang kay. Gusto mo kag mingaw, yung ka nga ma-relax ta kitang duha nga. Grabe. Mingaw niya ko Kada natural. pwede lugar Oh? dalhon ako. Pwede naman ta sa lodging house kundi sa hotel na. Puol na Ano ito, man diri? puol na ito na gadagi tag camping tent o para kuan relax ta niya. Ano diri lugar ha? Ha? Kuya, diri dapita. Grabe sa ka. Oy, na ay mga tao pero mingaw. Oh, na sa mga tao diri nga kita raman duha tao diri. Mao gani. At least nga kuan. Wala ka diri, uli na Ha? kayo. Kung kay klaro ay kadaghang lugar ato nga atuon nga ato So magawin. mag-overnight ta ari jud ka mag-overnight diri gyud. Pati sa mula ni mo tao rin. Tara, manunta balik. Ha? Pwede naman ta sa ato sa beach baron or sa hotel or sa lodging house nga ari jud ka diri. Ano mga atom sa lodging house nga mo? Tara, balik ito. Sabi ko, Wala kuna na ko bahala ka na ikaw diri pag overnight diri ka sa. Tulo ko. sa tao kay. Sa auto lang ka. Gaan ako ni mo diri. Bahala ko ana bahala di ko nimo dugsakon basta uli ako bahala ka. Hindi, manguli na tayo. Biyain ng tidaw eh. Yawan. Naang ta diri daw nag kuhan.